Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Fred, 60 anyos, taga Banawa, Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong diabetes nga wahin na kay na akong nahibawan. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Bay, sige ho, guli mo ng ngapi. O bay, duka kaayo gud. Oh, hinuon sad. Ako kay magduka man ko kung mangapi ko. Na, maura ginay makapasigas ako mga mata bay. O nga digi ko pwede nga mulabay ang adlaw nga wa makapangapi. Nangapi na sa ka? Oh, naman. Giduka ka? Kawa man. Gusto lang gid ko nga mangapi. Ay, palabi ba yun eh. Dako na ba kang edad ba eh. Tamais pa yun ng kaping imong giinom. Pila ka tuig naman ko ini, pero okay naman lagi ko. Oh, sige, sige. Basta kay gisultihan di ka, ha? Tay Nina. Umani mo kaon ba? Pagpalit og soft drinks. Opa. Soft drinks na sad, Fred. Kada kaon naman lang yun mo mag-soft drinks ka, oy. Inom sa tubig. Sus, way lami, oy. Mas lami ang soft drinks o magkaon. Sas, kay gikakag-osa. Mut lang yun mo. Bahala ka og mo resulta unya ng kabuang nimo. Dong, asa naman sad ka? Manghihi na sa kulay. Kapuya sig bangon, oy. Kani hara mo ka sige bangon-bangon kay sige pangihi. Okay ra ka? Okay na ko. Oy. Oh. Ano ba? Ragmanggod ka? Nalipong ko. Ayan sa man, magpa-check up taog ma. Ayaw ra. Okay na ko. Dong. Recorded by X Thunder Gaming. Atong hiyunan, nakabantay na gid ko nga naay kalainan sa akong kaugalingon. Kay daghan akong mga kanang dili kasagaran nga gipamati. Pero wa gyud ko magpa-check up kay mahadlo ko sa resulta. Nga basin og naanak ko'y sakit. O gunya, Pa, nagubay na ba nga tong Kate? mao ba? Sige lang. Ako lang niya to trabahoon kung wa ko duty. Sige pa. Hapit na gitahon mahuman. Aray! Kasakit sa kong tiil. Nasangit sa kabilya. Ay. Inaya lang. Paghinay, kung sunod pa, uy. Medyo lamlam ra pa ning samara, Okay na na. Mawara na yun na. Agay. Aray, simana naman ni akong sabad. Wa pa mangyapon ni maayo. Di na ko makalakaog tarong. Buhi pa king akong samad. Dong, ayaw lang sa kag-duty. Dili pwede day. Daghan ko og trabahoon. Unya kaya ra nimo? Nagtaki ang pamanggani kag lakaw. Ay kaya ra lagi eh.
Mihanap man ning akong pananaw. Di ko makaklaro. Lain man ang akong pamati. Ah. Unsa man ning nahitabo na ako, Dok? Taas ka og blood sugar. Unsa? Oh, type 2 diabetes ng imong kondisyon, sir. Mo'y hinungdan nga ang imong samad, dugay ng maayo. Ang imong mata, mohanap na. Unsa may angay na akong buhaton, Dok? Kinahanglan na gid kang mutake og mga tambal. Og magpa-regular check-up. Undangan na sad ng pagsigi nimo og soft drink, sir. Og bisag unsa nga high sa sugar. Likay sab ng baboy. Kay kung magdinahi gyud ka sa imong posible yung mabut ka. Unsa? Usa ginasa akong ikahadlukan nga na ako'y tambal nga perming imnon. Mao kung lain-lain paagi nga maayo ko nga di kinahanglan nga moinom og tambal kana mo'y tumano nako. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Type 2 diabetes na ang ako diha pa mahibaw-i. Usa may sayo nga simptomas sa diabetes? Ikaduhang pangutana. Tinuod ba nga ang diabetes pwede mahimong hinungdan nga maputlan ko og tiil kung mo complicate na ang akong samad? Ikatulong pangutana. Unsang klasiha sa mga pagkaon og mainom ang angay na akong likayan para dili na musaka ang akong sugar? Ikaupat og katapusan. Kung maubos na ang akong sugar level o mubalik na sa normal, kinahanglan pa ba na ako nga padayunon ang pag-inom sa tambal? Ingon man, ang akong pag-diet? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Fred. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, anen na sabako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problems kay medical doctor man ako, mga psychological, emotional, behavioral nga mga concerns kay usa man ako ka psychiatrist ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka drug addiction especially. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kami padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Inyong mga legal nga mga problema naa si ato ni Elaine Bathan andam og tagana nga mo tubag sa inyong mga pangutana. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, according to Father Aloy, be positive for light shines brightest when the world feels heavy. There is always a light at the end of the tunnel. No, di may tanan gyud yung mga kuan lang gyud kanang problema na magpuy mga adlaw nga medyo makaginhawa tag haruhay less ang atong mga stress, no? So ang atong magtatampo karong adlaw si Fred, 60 years old, taga Banawa ning Dakbayan sa Sugbo. Musta na mga taga Dakbayan sa Sugbo, no? Binanga kong mga kauban di sa Vicente Soto Memorial Medical Center, no? May permigin silang maminaw diha, no? Atong mga nurses diha, mga uban, mga retired na, ang uban, mga naapa sa serbisyo. Si Ma'am Joy Alo, si Jesusit Culina, Malu Bakalan, Lulu Nietes, o si Rob Villasiran. Si Mistro to mga taga Maasin City, no? Naami siya kong listahan bago magugo sakay dito Ocean Jet. Lamat kayo Samuel Dizon Pero, no? Pag alalay ni mo na ako, nakasakay gyud ako sa Ocean Jet, no? Og diresim nga istroto kuan ni Nestor Dizon Obra, no? Parinti tinggal ni si Samuel og si Nestor, no? Ato ni Brian Uwano, diya sa Maasin City, no? Entrada ning middle name na Attorney Brian. Ako pa ning parinti, no, relative, no. Si Nicholas Pero diya sa Bilibol, Maasin City. Ug kining bago lang na kong na kasugat diya sa Lawaan. Mayong pagpaminaw di ay ni Sir
Ernie Baraga. Yung mga members pamilya, si Celine, Arnel, Nien, Erlien, Christian, Denver, o si Princess Erlin. Si Mistro sa mga taga Lipata, Milganilla, Cebu, Gingging sa Libot, Rosales, Ulan, Maricar Makapas, Chauhang, and then Nisa Munsur, ug mga taga Sangat, no? Sangat San Fernando, Eric ug si Lorna Mandugas, ug mga Alcosiba family dia sa Lantawan, mga Dilapinya family dia sa Green Hills, mayong pagpaminaw. So going back to our sender, si Fred, punto medikal ang problema ni Fred, sumasa nabati na ito gina sa drama. Unang pangutana ni Fred, type 2 diabetes na ang ako, diha pa nahibaw-an unsa may sayo nga sintomas sa diabetes. Actually kining diabetes tulo na ka types, na type 1, type 2 and type gestational diabetes. Kining type 1 usually inborn ni siya, no? Ang atong pancreas dili gud mo produce og insulin. Ang tambal ani si insulin injection. Ang type 2 is the kind of diabetes wherein ang insulin dili fully utilize. So magpabilin ang glucose or blood sugar sa dugo mo nang taas og dugo, kinahanglan na pog metformin or unsa may mga hinungdan, no? Or may mga bagong mga simptomas ani mo. Siyempre dali ka kapuyon, mag-weight loss ka, mo blurred mong vision, nya na kay typical nga baho sa imong ginanawa, murag acetone breath, no? Ang uban na ay abdominal discomfort like nausea and vomiting. Mga babae dali kayo magka-develop og vaginal yeast infection. Remember fruity breath, ha? Nya ingon to nga kung bugoy-bugoy sa amigo gila dali ra man ang diabetes diagnose na kun man mangihi kuno ka labi na sa mga lalaki, ha. Dali kuno dugo kuno ulmiga sa imong ihi kay na maligi sugar, no? So mao na ang akong kaistorya, type 2 diabetes meaning Fred, ang imong insulin dili fully utilize. Ako nang ginaingon, ang kining insulin giproduce sa atong pancreas, naa siya insulin pero dili fully utilized for some reasons, mo na nga taas ang imong level sa glucose or sa sugar sa imong dugo. Ikaduhang pangutana, tinuod ba nga ang diabetes pwede mahimong hinungdan nga maputlan ko og tiil kung mo complicate na ang akong samad? Yes, usa sa mga timailhan sa taas kag blood sugar is that kung masamad gani ka, bisag gamay lang nga samad, dugay gina maayo. Dili kay mo effect ang imong antibiotic or whatever antiseptic nga solusyon nga gibutang diha, ug kung pananglitan og magangrene, usa nis mga hinungdan ngano ang orthopedic surgeon mo recommend nga i-amputate na lang, putlon na lang ang imong tudlo ba or whatever asa nga part sa imong extremities para nga dili magka-gangrene ug dili ka mo-develop og septicemia, meaning infection sa dugo nga mag-circular sa imong lawas. So akong tubag diha sa ikaduhan mong pangutana, pwede ka maputlan og tiil kung dili ni matambalan dayon ang imong diabetes nga concern. Sunod nga pangutana, unsang klasiha sa pagkaon ug mga inom ang angay na kong likayan para dili mo saka ang akong sugar? Siyempre mga mo-avoid kag mga tamis nga mga pagkaon, low carbohydrate diet ka, no? Uban gani mo, ang uban dili na mo kaon og white rice kanang brown rice, brown rice ang ilang kanon. Onya may exercise kapag ka mainom kag daghang tubig, no? Onya kinahanglan nga mag-monitor ka sa imong blood sugar. As we all know, ang atong normal blood sugar, fasting blood sugar is below 100, no? Kung 100 to 125 na gani, gitawag na namo sa mong pagtuon sa pagka-doktor as pre-diabetic. Sobra gani imong blood sugar og 126. Pataas, diabetic na gyud kanana. So, magdali ka auhawon, magsige kag inom-inom, kusog ka mukaon. Pero tamlay ka, walay kusog, dali ka puyon. So mao na ang ako ika-komentaryo sa imong kuan. Maglikay ka kan mga prutas ng mga tamis, tali na siya makapasaka sa imong blood sugar. Naara may monitoring sa blood sugar kaning glucometer. Ug napoy mga kuan lang, mga
kanang murag papel lang bitaw, no? Nga ikuan sa imong dugo, pero naaroy bag-o nga dili naka i-prick ha. Ako sa una na ako na ipapilit lang sa imong braso. Unya mo monitor na ang imong level sa blood sugar as you wish, no? Pero may pagkamahal po, sobra man tong 4,000 akong palit ato. Unya duhara kasi man na ang iyang duration nga mo function. Medyo expensive po, no? So kana na lang ordinary nga glucometer na amantaan na baligya, no? Sunod nga pangutana, ikaupat, kung muubos na ang akong blood sugar o mubalik na sa normal, kinahanglan pa ba na akong padayunon ng inom og tambal ingon man ang akong pag-diet? Yes, kay kun mo normal na imong blood sugar nyo, balik na sa kagkaon og mga pagkaon nga tamis, taas og glucose, taas og carbohydrate, posible nga mo balik ang imong blood sugar, no? So kinahanglan careful ka sa imong diet, wa mo kumingon nga ayon na lang pagkaon, pero careful ka nga kanang dili mga tamis kay maom nay makapakuan, no? So type 2 diabetes na ani mga tambal og na available ni sa atong mga butika, no? So mo-avoid lang ka ng mga mangga, pineapple, watermelon. Mo-avoid ka na. So kay mga tamis man na siya. Sa makausapa, naman tayo gitawag anig triad na mo sa mong pagtuon sa una sa pagka-doktor, no? Ang triad aning diabetic nga pasyente, polyuria, pirmi kang ihi, polydipsia, pirmi kang giuhaw, ug polyphagia, sige kang kaon-kaon. So mao na ang mga kuanon, bantayanan, no? Kanya how to prevent, siyempre mag-medication ka, regular check-up, unya diet restriction. Alright, hinot nakasabot ka sa kung gi-speaker ni mo Fred diha sa Banawa. Sabay kailan ako diha sa Banawa, no? Daghan kong kaila diha. Actually magduaan man ko sa La Paloma Tennis Club, membro ko sa una pero wala ron, no? Daghan kay ko kaila diha sa La Paloma Tennis Club diha sa Tisa, dapit, no? Labangon Tisa, Banawa, tuyok-tuyok na diha payo nga to sa Punta Princesa, no? Kumusta naman dahil si Janet Sotes ug si Cora Bacos, no? Diha sa Lapay Street ning sa may punta, no? Okay, so once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon yung pagpaminaw sa itong mga Armen program. Taas katag rating din sa itong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide